Ngit-ngit man. Maayong buntag mga idol. Ako sang amo sang sorbihon ang dalan kay medyo danlog. Ang dalan. Medyo lisod ang dalan dito. Ni anami sa hydro sa MBC. Testingan. Ay, balik ta po eh. Ha? Dili lagi na mukuan. Hadlo ka? Dili eh. Ang hadlo ka na kanang gaan. Basta? Mahaw man ka mo, pero ugat ta. Na, ko pamahaw. Tinanay ni siya. Let's go. We are on farm. Ito no, sang on farm no. Bukas na niya niya. Dili ta paabot og ulan. Ulan ang luwi. Testingan sabi function bang po? Kaya kayo. Ano nakasada sa kalukper? Pati niya, dili. Wala to, nito din sayaw to. Say sayang to dire na may. Love you. Upload mo na, upload. Ma'am, naikianas mag-upload ko. Lisod pa. Telepon Wala, nakalabang na to. Nakalabang na tas lisod. Nakalabang na lisod. nay. Ano lisod na to? Kuyaw to, danlog. Nadeli sudan. Dito ito. Tumbog do. Alam mo siya ni Kano? Bata? Ala gibubak magkangiti na sa. Nagani kay init niya oh. Sa bati daw tagadalan, agi daw. Na? Sa bati daw tagadalan. Awawan na o kung mga nagmotor. Ang motor magud kay gaan kayo. Kapanga, gasangam po na ito nahan. Nagputol sa likod na. Ah. Sila oh. Dagan ka sila oy. Nana po nagsunod. Ay nagsakyanan oh. Nasakinan? Naa. Ada na nila. Kana, kana. Ah, lahos. Sayan ra. Piso driver. Depende sa driver. Depende sa driver. Kasi taga dili na pod na, anad na. Jesus. Tigwa. Awan tigulang. Nahadlo. Nay, lingin nay, naranay oh. Timan tigulang. Aman tigulang. Haman tigulang niya ako man di ay. Ay, rescue man din na. Jacket ko noon. Nagilom, rescue na, rescue. Kagani. Pagdala mo bangko. Bob, dalagan mo pa. Sabat. Oh. Ha? Kaya gamay ang color. Gamay. Uban pa. Nanay. Si Papa na naman dalaga. Wala na gus nanay? Ta. Walay parking area ba? Walay ka parkingan? Kuan na ba sir? I-check sa tibo sir ni dator sa dalan sir. Ah, dito lagi. Dalan. Oh.
motor, they pwede. Wala ka sandal ko ko. Sige na, sige na. Sige, una mo ma. Ali, ikaw na. Ikaw, ganit. Aw, ito na. Hindi man ako. Ah, diri ta, sabay ta. Grabe kalapok. Jadi mga idol, yan namin sa area. Grabe ka, danlog. Area din. Nay. Kuya. Ay, sabat. Sabat kuya. Wag na lang kuya. Kami gawag plastaran diri no? Adira kuya, diri man atong kuno. Ay nga dia. Dira tate oh. We are grateful for life, for the beauty of nature around us, and for the fellow people of our fellow. Lord, we invite the presence this morning. Please prepare our hearts to receive your message. Bless the speaker who will share your word. Give the wisdom, peace, and power to speak according to you. And bless us, the young people, that we may listen, understand, and hear your voice. Help us to grow in faith and live lives that honor you. Thank you for your love and grace. We pray all this in this name. Amen. Dali na lang ang init man ko. Init ka wala ako. Kani oh. Anak na lang nato na para daghan pa makasilong. Kasilong mo to. Kamusta ning hit? Ay, manay hati sabat. Morning. Ah, pastor. Wala na dito na mong siya part sa Sabbath school. Ah, Nakauli na rin sila. Gani alas 3 sa kadlawon. Hi te. Ay di ay. Nakauli na rin sila. Sining kanang ganito eh. Para usa may. Ito ba sumpay? Sumpay. Hindi na gani. Kung mag-vlog. Sa. Hi guys. Welcome to our vlog. Chicken. itong ikuan Paris nila sila. parang ito mahugaw ko kuya. Ito tumikot dito, tumikot dito. Para mapanya ka. Palalangan ba? Ha? Bayan man. Ikon friend. So ganun ni si MM na. Si MU. Hi guys. So ganun ni ting? Friendship camp. Friendship camp din ni dire guys. SDA. Dire ang simba. Ay, so ikaw sumpay ko yan. Ay, yung akong sabaw. Sabaw. Yung sabon. Man. Mami, mama ni Mami. Ay. The mild stroke. The mild stroke. Last week. Jam! Dito sa pikas na lang. Mild stop jud. Sa Lavinia.
Ano may gani ba? Kay Oh, na naagapan kuan ba? tingala manimba na ta sila sa baro pag ito. Pag atoy lamano kay nahiwi nang naw. Wa siya kabantay, wala siya symptoms. May gani kay Ay! naagapan. Gani. Nadali ba? Mm. At kung wala ang kuan. Gani kuya oy. Ang tinungkot sa ako. Mayong buntag, campers. May buntag. Happy Sabat. Luya man, di ka po'y ba? Happy Sabat. Ako gipasalamatan ang ato nga mga kabatanunan gikan sa distrito sa Lumbo under sa leadership ni Pastor Rafi Okaya. Salamat kayo sa inyong awit nga inyong gihalad ngadto sa Ginoo. Amen. Amen. Camping, camping! Hello. Okay. Okay na. Kaya si tatay din. So, naon karon kay ang yawa nga kaaway sa Ginoo kanunay pud ni siya nangita og mga pamaagi unsaon ta niya pagkuha pagsubay nga di ta makasubay sa dalan sa ato nga Ginoo. Muna atong tan-awon aron nga atong mabantayan nga kun uy dili naman day ni dalan nga gusto pasubayan sa Ginoo nako iya naman din sa kaaway muna nga gusto nako hulman ang inyong mga una-una og igulungog samtang ato tan-awon ang ato nga pagtuon mga batan-on kay dako kay ni ikatabang samtang nagkinabuhi mo nagapadayon kamo sa pagtubo nagapangako nagapadayon sa pagkabot sa imong mga pangandoy sa kinabuhi apan nangalagad usab diha sa ato nga Ginoo. Karon nga buntag ang atong pagtuon atong tan-awon Satan's Trojan horses. Nakabalo mo na? Nakadungog na mo sa pulong Trojan sa NBC ni sa una paabot na ako gyud 2010 sa Mountain View College nabalaka ang mga estudyante sa among panahon kay naman kung ang imong laptop masudlan og virus nga ginganlan og Trojan virus magguba gyud mawala tanan files mabirusan ba tanan full kaayo mi sa una tungod aning gitawag nato Trojan virus nga moabot so ginganlan to siya og Trojan nga virus mga batan-on nga mosulod sa computer pero karon atong tan-awon kining mga Trojan horses ni Satanas nga iyang gi-introduce basin baya mao ni ang hinungdan nga dili ta makaabot sa langit nun nga puloy-anan. Nakuha na to? Okay. Ato padayon nun. Now, adunay usa ka according sa Greek legend mga batan-on. Adunay usa ka city nga ginanganlan og Troy kaniadto. Dako sila nga syudad. 14 years gisulayan sa mga Greeks og sulong kay gusto nila buntugon ang maong syudad pero wala gyud nila nabuntog ang maong city of Troy. Imagine 10 years nga grabe ang ilang mga plano aron makapture nila ang maong city sa Troy pero wala nila nahimo nga nagmadaogon sila. And one day niabot sila sa usa ka nindot nga plano nga ilang nahununaan ang ilang gihimo mao ni nagpasumangil ang mga Greeks nga mga sundalo og uli ngadto sa ilang pinuy-anan kay dagat man mipalayo sila gikan sa baybay ang ilang mga sakyanan panggubat og nagbilin sila og usa ka hinimo nga kabayo ang porma gikan sa usa ka kahoy mga batan-on. Pagkakita sa mga tao sa Troy, ang mga sundalo sa Troy nga wala na ang mga Greeks nga mga sundalo diha palibot sa ilang syudad. Og nakita nila ang usa ka kabayo nga naa gawas sa ilang pader sa syudad nga dako kaayo ila kining gigawsan unya naaman po mga spy sa mga Greeks sulod sa city of Troy mingon ang mga spy ngadto sa mga Trojans, gitawag ang mga tao dito mga Trojans. Ingon sila, nagbilin og usa ka trophy ang mga Greeks tungod kay 14 years wala gid nila nabungkag ang nasulong atong syudad. So kini
nga ribulto kini nga kabayo ilang gibilin usa kagasa nila kini isip pag ila nga ang city sa Troy is invisible. Kaya ano? So, kung imo tan-awon mga kabatan-unan, ang uban nga mga Trojans nga mga naa dito ingon sila nga dili nato napasudlon sa ato nga syudad kay basin og trap na nila sa atong kaaway. Pero naay mga pagduduha, pero after all ila ra gihapon nga gipasulod mga batan-on ang maong kabayo og ginganlan kini nila og Trojan horse. Gibutang nila dito sa ilang syudad sa Troy. Apan pagkagabi unsay nahitabo? Giablihan sa mga spy ang maong tiyan sa kabayo, unya gipagwas ang mga sundalo nga mga Greeks nga naa sulod sa tiyan sa kabayo sa diha nga nakagwa sila tunga-tunga sa gabi. Gipamatay nila ang mga gwardya diha sa Troy nga sa city of Troy mga batan-on, unya sa diha nga nangamatay na giablihan nila ang gate sa city of Troy, ilang gipasulod ang ilang mga kauban nga nagpasumangil og biya na malik, unya nakasulod sila, ilang gipangpatay ang mga tao sa siyudad sa Troy, og nianang gabi una nabuntog gisunog ang city of Troy tungod sa nindot nga pamaagi sa mga sundalo nga mga Grigo. You see, nakita ninyo, it was a trap mga batan-on, mo'y hinungdan nga nabuntog ang giila nga city of Troy during that time. Now, niini nga trap sa kaaway, mabukan ang atong kinabuhi, mapukan ang atong pagkabatan-on, isip ng mga batan-on nga iya sa Ginoo. Okay? Now, atong padayunon. Ingon siya dinhi, 1 Juan 2:15. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan wala diha kaniya. Unsa daw? Kung ato higugmaon ang kalibutan, ang gugma samahan o ang gugma sa Ginoo wala nganhi kanato. Mingon siguro ka pastor, sa among nadunggan nga mga wali sa milabay nga mga gabi ang naghimo sa tibok kalibutan kinsa gani? Ang Ginoo man. Unsa may buti pasabot niya nang dili nato higugmaon ang kalibutan ni ang mga butang sa kalibutan, buti pasabot ang mga buhat or ang mga butang nga naa ning kalibutan na nga mao'y may hinungdan nga mawala ta sa papangalagad diha sa ato nga Ginoo. Okay? So, ingon ang Juan 14:15. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So, nag-ingon si Krisos, nga kung nahigugma mo nako, simple rin kayo. Inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Kay mauna ang atong pagtuman sa katuan sa Dios, nagpaila ka na or atong gipakita nga kita nahigugma sa ato nga Ginoo. Pero ang problema mga kabatan-unan mao kini siya. Maingon ta, Ginoo, gihigugma nato ikaw. Pero ako pod gihigugma ang kalibutan. Pwede ba na dili? Pwede dili. Ingon ang Biblia, we cannot serve two masters at the same time. Kung imong gihigugma ang Ginoo, dili ka magahimo sa paghigugma sa mga butang ning kalibutan na nga mao'y makapalaglag sa imong kalag mga batan-on. Kung nahigugma ka nining kalibutan, dili ka mahimo nga imong higugmaon ang Ginoo og labaw sa tanan. There is no neutral ground. Kinahanglan ta mabili mga kabatan-unan kung aha ta mo panig. Mingon siguro ta, dili lang po kay ko magpakabalaan, dili lang po kay ko magpakadautan. Pwede ba na siya? Dili. We need to choose one. Which one? Aha ta mo pili mga kabatan-unan. Okay, nag-ingon siya dinhi. Kita nahigugma tungod kay siya mauna ang nahigugma kanato. Now nganong ato gihugma ang Ginoo? Tungod kay siya mao'y una nga nahigugma kanato mga kabatan-unan. Okay, so kini di na kumodel ani kay gigiguan man ni Pastor Wayan gani habuntag. So kung nahigugma ta sa Ginoo, atong id-an ang pagkaon sa ingon ang 1 Corinto 10:31. Busa kung magakaon kamo o magainom o magbuhat sa bisan unsa,
buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Wala ba kamo masayod nga inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sulod ninyo o nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. Kaya ano daw? Gilukat na kita sa usa ka bili. Kana nga bili mao ang dugo ni Jesus dito sa Kalbaryo sa cross. So, matod pa mga batan-on, bisan unsa daw ang atong kanon, atong inumon o bisan unsa atong himuon, unsa atong buhaton, kinahanglan maghatod kini sa paghimaya ngadto sa atong Ginoo. Kaya naman, kung unsay atong isulod, unsay atong ipasulod sa atong lawas, atong hinumduman nga dinhi sa atong lawas mga kabatan-unan naa diri nagpuyo ang unsa balaan nga espiritu sa Ginoo. So kung atong ning butangan o makadaot ang atong lawas sa atong pinagi sa atong pagkaon, pinagi sa atong giinom o bisan unsa atong himuon, kinahanglan atong hinumduman nga naang balang espiritu nagpuyo nato o dili nato na panamas-tamasan, dili nato pasakitan ang Ginoo kay maang atong lawas templo kini sa ato nga Dios mga kabatan-unan. Okay. Kay gipalit na kamo sa usa ka bili, busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Now ako lang ning lakbitan mga kabatan-unan. Abi nyo, I mean no offense mga batan-on. Sultian mo nako. Adunay mga sensitibo nga mga pictures ato ipakita dinhi sama ani. Pero abi nyo sultian mo nako kung nakaagi ka ani batan-on, sultian ta ka nakaagi pug ko ani. Ha? Nakaagi pug ko ani. Pero uban sa grasya sa Ginoo, ako nga nabiyaan tungod sa tabang sa Ginoo mga kabatan-on. Sumao na nga dili pa ulahi ang tanan. Now nang na Biblia nga bisan unsa imong imnon, unsa imong buhaton, kinahanglan nga mahimo nga madayeg nimo ang Dios. Sa panahon nga ato naghimuon, mangutana ko ninyo, ato bang gidayeg ang atong Ginoo? Gidayeg na to wala. Sa panahon nga mohimo ta sa paggamit ni ini mga kabatan-unan. Ha? Nagingon ba ang Biblia, wala ba kamo masayod nga kamo tempo sa Dios o nga kanang espiritu sa Dios nagpuyo diha sulod ninyo. Now, dili gusto sa Ginoo nga madaot ang templo nga mao kini ang atong lawas. Kaya ingon ang 1 Corinto 3:17. Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, unsaon sa Dios? Paggalaglagon usab sa Ginoo. So, kung atong daoton ang atong lawas, laglagon ta sa Ginoo mga kapatanunan. Now, moingon ko ninyo, kada sigarilyo nga imong masigarilyo, matod pa ni Dr. Linus Pauling ha, kada sigarilyo nga imong masigarilyo, mukuha og 14 tunga ka minutos sa imong kinabuhi. Pila ka minuto? 14.5. Usa ka stick sa sigarilyo, 14 og tunga ka minutos ang makuha sa imong kinabuhi. Akong gikwenta-kwenta mga kabatan-unan, pila ka pakiti, pila ka sticks ang atong nahurot sa una sa diha nga nagahimo pa ko sa pagpanigarilyo, imbes nga moabot ko og 100 years old, nubinta na lang. Ha? Kisa may nakasulayan niyo di ay mo kaulaw. Kay ako nakaagi man ko ani, nga kanang nakatilaw na mo sigarilyo naa, naidaghan sa palibot mga kabatan-unan. Pero atong nahibaw-an nga ang pagpanigarilyo dili makaayo sa ato nga panglawas. Kabalo mo, unsay makita ninyo sa pakiti sa sigarilyo? Sa una, sultian mo nako, ang nakasulat sa diyang manigarilyo pa ko, mupalit kong sigarilyo, ako paborito sa una is Fortune nga puti. Kay mora mo na brato-brato, unya tambay raman ta, di ta ka-afford o mga unsa na nga mga mahalon nga sigarilyo, di po kung ganan og Fortune pula kay pait-pait man. Fortune puti kay bugnaw-bugnaw man siya. Okay? So, kung atong tan-aon, sa diha mo palit ko sa una, naay sa pakiti ba? O sa gingon dito, warning. Kato man nigarilyo ay, o sa gingon dito, warning. Cigarette smoking is dangerous to your health. Mauna, pero kabalo mo unsa na butang or marka sa sigarilyo karon sa pakete? Cancer. Giusap na. Unsa gingon dito? Warning. Cigarette smoking can kill. Butang dito sa una, warning, pagbantay kay pagpanigarilyo, makadaot sa imong lawas. Pero karon di klaro na gyud. Warning, ang pagpanigarilyo makapatay. Napay picture. Unsa picture? Nay nabuslot dire. Ang mga tiil na nga
Oh, mga dinhi, mga cancer ang mga balatilan. Pero nga ano ka, nga ganahan pa makita mo sigarilyo. Nangabanat Tungod kay naanad ta or naadik na ta sa sigarilyo, mga kabatanunan. So tiyan mo ko, tinuod gid na. Mas dali paundangan ang inom kaysa pagpanigarilyo. Ay, binder mga batanon. Pero na ako dinhi, nagatubang diha ninyo, pinaagi sa grasya sa Ginoo, na biyaan ako tantan, dili pinaagi sa akong kagalingon, pinaagi sa dugo ni Jesus dito sa Kalbaryo sa cross. Amen. Amen. Nagtuo ko nga mahimo usab nato nga ato ning malampasan mga kabatanunan kay gusto sa Ginoo nga samtang nagpaabot ta niya kita mahimong mga batanon nga maayog lawas biskay atong paglawas malipayon ta wala tayong mga balatian mga kabatanunan. Now, mata pa din ang pagpanigarilyo makatabang sa kung gusto ka tabangan pinaagi niini una sakit sa kasing-kasing. Gusto ka magkasakit sa kasing-kasing? Panigarilyo. O sa pagyod, strokes, daghang klase nga cancer, episemia, premature birth, sa mga babae nga yung panigarilyo, makaanak, kung buntis, makaanak o gahat. O sa pagyod, poor circulation, paglisod o ginhawa. Puding sa November 17, 2010 nga sa CBS News matod pa, ang tabako mo hinungdan sa 6 milyones kakamatayon sa usa ka tuig. Pila ka ba ang mamatay sa tibok tuig? 6 million 6 million ka mga kinabuhi ang nakalas tungod sa pagpanigarilyo mga batanon. Tanawan niyo ang baga sa usa ka tawo nga manigarilyohay. No, lata. Ha? Grabe no. Grabe na ka itom tungod sa nikotin. Mga kamahal sa imong panglawas kay ug magsakit ka. Hospital mahal. Unya, mapalit kang sigarilyo. Imurang gisunog ang imong kwarta. Tagpila ng sigarilyo karon. Yes. Tagsis ang Winston. Winston imong sigarilyo? Adili. Okay ra na. Let us be honest mga batanon. Siguro wala pa kakadungog ani nga lektura. At least nakadungog ta ani karon. Sumahal no. Yes, ang isa pila ka buok. 20 paghapon ka buok ang sulod sa isa ka kaha. So, pila na 200 na ang kaha, di ba? 250. Sa una, dato na kayong kaha sigarilyo, 30 pesos, 25 pesos, isa na nakakaha. Tanawa ninyo, 20 kakaha, unya, kung makahurot tag isa ka sa semana, isa kakaha imong mahurot. Ang uban nga kanagyong manigarilyuhay, usa kakaha, isa ka adlaw na. Example, usa lang kakaha, o 2 kakaha imong mahurot sa isa ka semana, 200 times 2, pila? 400 times 4 sa isa ka bulan. Ha? Puntahan daw ninyo 1.6 times 12 sa isa ka tuig. Kung imo pa nang ibutang sa imong alkansya kapalit pagkaog gusto nimong paliton pagka-Disyembre mga batanon. So mahal sa imong panglawas o magsakit ka, mahal po sa imong pitaka kay mag-hospital ka madamay pa imong mga ginikanan. Ang mga mahal na to sa kinabuhi mangayo taog gikas ibayad dito sa hospital. Kung gusto na kayo babot ninyo, wala ko nag-ingon nga ang kulang kiingon nga ang pagpanigarilyo makadaot sa atong lawas. Ato na sila makaigsunan, ato na sila mahigala, maayo na sila mga tao, pero tungod kay naadik lang or nakasunod lang sa bisyo sa pagpanigarilyo, may hinungdan nga nagahimo sila sa pagpanigarilyo makigsunan. Pero higala gyapon nato na sila, ato na silang mga suod nga manghigala. Gani ako mga magulang hantod karon nagyapoy manigarilyuhay nila. Pero kanunay na ko sila gitambagan, gipainumduman mga batanon nga di ang pagpanigarilyo makadaot sa ato nga lawas. Okay? So, daghan po ako istorya bahin ana kaya na may first-hand smoking, second-hand smoking, pero wala tayo enough time ato na lang lakbayan. In short, ang pagpanigarilyo dili maayo sa ato nga panglawas. Kini, unsa man ni siya? Ang pag-inom og bino. Sultian mo na ako mga kabatanunan. For 8 consecutive years, maghilak ang adlaw nga dili ko mahubog sa among dapit dito sa Talakag. Taga-Talakag mo ko, kasi taga-Talakag yun wala. Kasi nakaagto Talakag. Diya sa barangay Indulang, muna mong barangay, kanag-crossing paingon sa Iligan. Abi niya, sultian mo na ako, munang akong lawas, I don't know. Bisa usawan akong kaon, di nagib manambok. Siguro kay nadaot, siguro ni sa alcohol sa una. Ang akong utok, wala ko long-term memory. Dali kay ko makalimot, tungod siguro epekto sa alcohol. Now, ato tan-aon,
mga kabatan-unan, unsay gingon sa Biblia. Unsay gingon dinhi? Ang alcohol ang numero 1 nga problema sa druga sa sosyudad. Okay? So, matod pa ang alcohol gaguba sa kada selula sa lawas nga iyang mahikap. Sa ato pa, sa diha nga moinom ka og bino nga makahubog or alcoholic nga ilimnon, makadaot na or mupatay na sa mga cells sa imong nga lawas. Now, ang nag-ingon ang Proverbio 20 versikulo 1. Ang bino mo'y usa ka tigtamay, ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan, o bisan kinsa nga masayop tungod niini dili manggi alamon. Namoy nailhan nga inyong silingan nga pirte kahilomon, pero og mahubog na iya tanan istorya. Ha? Ayaw po doy. Abi nyo na aming silingan, sultian mo na ako mga kabatan-unan. O magtagbo mo, o dili ikaw o una mo istorya, di gyud pa mo tingog. Bala pag magsinikhanay mo din di gyud mo tingog. O imong pangutanon, mutubag mo pod. Aya maging istorya, pero og makainom na gani. Iya na tanang istorya. In English pa ang istoryahan. Di basta-basta. So, tama ang ingon sa Biblia nga ang bino mo'y usa ka tigtamay, ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan, ang hilomon mahimong sabaan, o bisan kinsa nga masayop tungod niini, apan kun masayop ta sa pagpili kay miinom ta sa maong bino, mo'y ingon sa Biblia, dili ang gialamon. Dili manggialamon mga batanon. So sa daw, dili manggialamon mga kabatan-unan sumala sa Biblia. Now, mo ni siya. Mo na ang atong kuan ha. Diha ang atong dugo ba sulod sa atong mga ugat. So, okay kayo ang daloy no. Pero sa diha nga mo inom ka og alcohol, sa diha nga makabati ang ato nga mga selula og alcohol diha ang daloy sa atong dugo diha sa atong ugat mga kabatan-unan mahimo siyang sticky. Mo na hinungdan nga ang oxygen wala kaayoy maayong circulation. Kabantay mo nga ang kadang hubog nga mga tao bisan pag-unsa ninyo paglalis di gyud kasabot nga naman kay minus na ang ilang decision making kay wala na kaayong oxygen nga suporta paingon sa ilang utok. Mao na nga kon maminyo mo pohon pero nag-ampok ko nga di mo maminyo og kanang naibisyo nga naman kay kung mag-away mo awayon ninyo mga babae inyong bana nga kanang nakainom di gyud na kasabot, mag-away na lang gyud mo, ay na lang gyud awaya. Kaya nga naman, wala na sakto nga pang huna-huna. Wala na sakto nga desisyon mga kabatan-unan. So mo na siya, nga dili gyud maayo nga mag-inom-inom ta. Kasagara, madisgrasya sa kadalanan, kinsa ang mga nag-drive nga hubog, nga nagmaniho og masakinan motor. So tingnan naman, pakusog lang nga pakusog, buwan na kabalo, kurbada naman di ay. Na-shirt sa kurbada, patay, pagka-disgrasya. Kinsay mga, may mga hitabo nga nag-amping ka, hinay kay mong dagan, pero kay gibanggaan po ka o hubog. Pastilanan kaayo, daghan mga kinabuhi na kalas, nadamay pang ubang mga inonsinti, tungod sa mga paggamit or pag-inom ni ining bino mga kabatan-unan. Now, so much for that. Kung ato tayo dito sa ato nga duga nga pagtuon nga mga kabatan-unan. Kaya human naman ni ganihan ni Pastor Wayan. So mudito ko dito sa ato nga duga nga pagtuon. Muato ta sa mga kabayo or Trojan horses nga gi-introduce ni Satanas ni ini nga kalibutan. So ang Ginoo, gusto sa Ginoo kita magkinabuhi nga uyon sa ikabuton. Pero ang nyawa, nini kalibutan, mga batanon, daghan pamaagi, mga Trojan horses niya, nga gusto ta niya itrap, aron di ta makauban sa Ginoo sa langit nun nga puloy-anan. Ingon ang unuhan 2:16. Kay ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, o ang pangibog sa mga mata, o ang mga paggarpos kinabuhi, dili gikan sa amahan, kundi sa kalibutan. Unsa daw? Tulo ka mga butang atong tan-awon karon una, kanang gitawag nato pangibog sa ulo. Ikaduha, pangibog sa mga mata. O kanang gitawag nato garbo, pagpagarbo sa kinabuhi. Now una, pangibog sa ulo, buon sa ibuti pasabot. Okay.
Now, in the context amo ko umong dalon, nagitawag bitaw diha sa music nga atong gipaminawan matag karon ug unya mga batan-on. Kay basin baya wa ta kabantay nga ang atong cellphone na puno sa mga musika, pero kini nga mga musika trap kini sa yawa aron nga kita iyang malimbungan og dili makaadto sa langit nun nga puloy ana. Nakuha na to na atong sugdan. Na unsa may buti pasabot kini pangipog sa unod mga batan-on in connection in the context of kaya gitawag nato pagpaminaw sa mga music. Okay, matod pa sa usa ka kining rakista nga tao si John. Unsa pagbasa ni? Watis or Otis? Watis no? Okay. Matod pa niya. Kailan mo ani wala? Ako wala ko kailan niya. Ingon siya mga batan-on nga ang iyang mga music nga gihimo nga ang rock and roll 99% nga nag-aghat sa panghilawas, sexual activity mga kabatan-on. Subantayanan day kayo kay basin baya ang atong music nga atong gipaminawan gikondisyon ang atong utok nga makig-involve ta sa pakighilawas dili pa diha sa kaminyoon. Okay? So, usa pa gyud ang gingon dinhi. Matod pa ni Dr. Neil Nedley, ingon siya, ang gapamati sa rock music mas madani nga mogamit og duga og mosalmot sa pakighilawas gawas sa kasal. Ang gapamati sa heavy metal kasagaran makahununa og paghikog. You see? Mauna nga bantayanan kayo mga batan-on. Bisan pa ang atong mga music di ay. Kinahanglan nato bantayan kay basin baya ngano makahuna-huna ang uban. Abi nyo, grabe gyud nasubok ko magsudong mga batan-on sa atong panahon karon. Easy na kayo himuon sa atong mga batan-onan ang paghikog. Diyan, Padaba Occidental na. Jinsan Miniagi. Tungod kay ilubong ang iyang igagaw. Abi ninyo, di ko magdahom atong bataan nga maghikog. Kay jali kaayo, makita mi, gakuya man ta sa kuha, murag wa gyud problema. Pero naghikog siya usa ka kadlawon, nag-live pagyud sa iya nga Facebook mga batan-on. Kasi grabe gyud. Muna nga sakitan kay mi, isip nga pastor mga batanunan, munang gusto na ko ipaabot diha ninyo kay basin baya pinaagi niini nga mga musika mauni ang hinungdan nganong makadesisyon ta ingon ana nga desisyon tungod na siguro kay nadaot ato mga utok tungod sa impluwensya niining mga musika nga dili maayo nga atong gipaminawan batag karon ug unya. Unsa daw? Kasagara gapaminaw og mga music nga ingon ani mao putong mga tao ang gagamit og drugs. Muinbog sa paghilawas gawas sa kasal o makahunaw na o paghikog mga kabatan-unan. So, usa gani ha bisan sa mga simbahan batayanan gyapon kayo. Usa ka choir nga gakanta og relihiyosong nga rock ang gipangutana kung unsa ang epekto niya ng mga musika sa ilaha. Ang kabataan mitubag gipukaw kami ni ana sa panghilawas nun. Pareho lang sa uban pang klase sa rock. Bisan pasunod sa simbahan di ay mga kaigsunan, bantayanan kaayo ang atong ginapatugtog kag -1 gina-screen na sa music department kay basing ang imong -1 na ay mga sagol nga mga dili maayo nga tugtog. Kay bantayanan kaayo kay naay uban nga mga pundok nga grabe ka rock ang ilang mga aluiton, do nga ang lyrics naghimaya sa Ginoo pero ang tugtog dili maayo. Matod pa sa maong nga interview sa gipukaw kami ni ana pang sa panghilawas noon pareho lang sa uban pang klase nga rock. Okay, padayon na to. Kaila mo ani? The Beatles. Ang atong inyong mga papa ug mama kaila ani inyong mga lulog lula. Pero kita wala na kaayo. O sige ingon nila, among musika adunay kapabilidad nga makabuhat og emosyonal nga estabilidad, disorganisadong linghukan, rebellion o bisan pa revolusyon. You see? Kabantay mo na mga batan-on nga di na gyud maminaw bisag usa og badlong. Sa diha nga imong nakita
hilig kaayo maminaw og mga rock music mga kabatanunan. Matod pa ni rockstar David Bowie, ingon siya, ang rock pirmi man gyud nga musika sa yawa mga kabatanunan. Mo nag-ingon niya, usa ka rockstar na gani na nag-ingon. Si rockstar David Bowie, ingon siya, ang rock music pirmi man gayon nga musika sa yawa. You see, mao na nga dili maayo mga kabatanunan. Unsa gyud? Matod pa, pareho nga rhythm ang gigamit sa tutulo ka mga relihiyon sa African ug Indian nga musika, ang rock music ug ang sa musika nga gigamit sa pagtigom-tigom sa mga faith healers, ang Dios gamay nga diha, Dios or demonyo muduol kung kanusa siya tawgon sa bisan kinsa pinaagi ani nga rhythm. You see? Nakuha na to. Muna nga bantayanan kaayo mga kabatanunan. So gyud, ingon siya, mao nga ang Dios o kining demonyo muduol ngadto sa celebration kahit nga mga serbisyo sa simba kung ang rhythm sa Dios kining demonyo patukuranan sa Christian rock music bisan ang mga tao wala makunahuna nga gatawag di ay sila og Dios or demonyo adunay kusog nga konsensus nga ang demonyo moduol gayon. Matod pa sa Demon Possession and Music by Dr. Juanita McIlwain. Grabe no? Bisan pa sulod sa simbahan, bantayanan kaayo mga batanon. Now, usay gingon ni Mrs. White, ang mga butang nga imong gihulagway, ang Ginoo nagapakita sa ako nga mahitabo. Bago gayud mo surado ang probisyon. Tanang lain-lain nga mga butang ang mademonstrar. Dunay pagsinggit, uban sa drums, musika o pagsayaw. Ang paminawan sa mga binuhat nga may hunahuna malibog pagkaayo nga dili na sila makasalig sa kasaligan sa pagbuhat og desisyon o gitawag kini nga paglihok sa balang espiritu sa uban. So gitawag nila paglihok sa balang espiritu, pero dili na diay balang espiritu naglihok, ang demonyo na mga kabatanunan. Ang balang espiritu wala gayud magpadayag sa iyang kaugalingon, ingon niya ng pamaagi sa usa ka alingasa kay saba kay ba inbensyon kini ni Satanas sa pagtaklob sa iyang maalamong pamaagi sa pagpakawalay pulo sa puro sinsiro gapatas halangdon paggapabalaan nga kamatuoran ni ining pamanahuna. So ang yawa ano naging intervention kanunay unsaon ta pag attract mga batan muna nga let us be careful kay basin baya og mailad ta. Ang alingasa makapakurat sa paminawan og makapasimang kung tarungon unta paggamit makapanalangin. Ang mga gahom sa ahensya ni Satanas gasago sa alingasa og kasaba aron magbuhat og karnibal og gitawag kini nga binuhatan sa balang espiritu. So una-una sa ban buhat sa balang espiritu pero dili na diay mga kabatanunan. Pero mangutana mo pastor, sa Daniel 3, di ba? Nag-ingon man pod nga sa dihang ni ingon si Hari Nabucodonosor nga motingog ang musika, ang tanan musimba ngadto sa ribulto nga bulawan. Tinuod na. Pero nganong si David, mga batanon, naamon po siya unsa na nga instrumento? Harp. Pero mga tana ko ninyo, aha man gyud ang problema. Naa sa instrumento o naa sa paggamit sa instrumento? Yes, you are right mga kabatanunan. Kanang mga instruments, music instruments, wala yung problema. Naa sa paggamit ni ana. Kung gamiton ang rhythm, makiksunan nga, dabigod ka na dili maayo, pero gamiton nimo sa company nimo, kanang piano. Di ba pwede na mahimong rock music, di ba? Ang piano. Pero pwede anong gato man nagigamit sa simbahan? Sa husto nga pamaagi, kay ang diferensya na diay sa tugtog, yun sa napagamit mga kabatanunan. So ang drums, okay ra ba? Sa ato din nga sitting sa Pilipinas, wala kay tay gagamit og drums. Pero ang atong ubang mga isunan dito sa gawas nasod, naa sila drums pero plaster ang paggamit, dili kusog ayo, dili kada bitong pinarak ang paggamit mga batanon. So no problem with the instruments. Ang problem is diun sa paggamit. So unsa man pod mahitungod sa sayaw, ang disco tan-awan ninyo karon. Unsay sistema sa disco? Music kusog kaayo, naisiga, sigapalong, green, pula, orange, unsa man nga sagwa ka nagsayaw, mura ka nagsayaw. Grabe gyud mga batanon, ab kabalo mo. Daghan na nga burusan sulod sa diskuhan. Nga naman, pag human og disco, nagka-partner,
Ambot aha na ngadto. Pila ka bulat, mga dalaga ng anak, ang ilang papa, ang ilang anak, walay nangamahan. Nga naman, aha na kuha, dito sulod sa diskuhan. Muna mabatanon, dili maayo. So ang Dios wala gyud di malipay niya na. Imata ni sa katapusan mga igsuon, bisan unsang butang tinuod, bisan unsang butang dungganon, bisan unsang butang matarong, bisan unsang butang ulay, bisan unsang butang hiligugmaon, bisan unsang butang maayong pamation, kung adunay may kahalangdon, kung adunay may pagkadalaygon, palandungan ninyo kining mga butanga. Una-una nimo okay naman siguro ni. Pero think twice. Not just twice mga batanon. Think many times. Kana ba ang imong buhaton makahatag ba na paghimaya ngadto sa Ginoo. Okay? So, ato para yun nun. Ang Diyos kanunay nag-aghat nato na kinahanglan ta mag kinabuhi nga naa siya aron magiyahan ta mga kabatanunan. Ikaduha, kapit katamahuman. Pangibog sa mata, sa atong mga mata. Okay. Unsa may ibuot pasabot sa pangibog sa mga mata? Ingon ang Biblia. Kay ang tanan nga naa sa kalibutan ang pangibog sa unod, man in the context of music ato na naisgutan. Ikaduha, og ang pangibog sa mata og ang pagpagarbos kinabuhi dili gikan sa man kun dili giiya sa kalibutan. Now pangibog sa mata. Matod pa sa pagtan-aw mausab kita. Unsa ibot pasabot? Kung unsa ang imong ginatan-aw mga batanon sa imong cellphone, sa computer, or unsa ang imong ginatan-aw sa inyong TV, matakdan daay ka kung unsa ang imong ginatan-aw. Di ba? Nakuha niyo na? Now, kini. Kung imong tan-awon, ang kini nga mga talan-awon mga batanon, grabe na ni kakumon sa ato panahon karon. Di lang ko mangutana. Kay basin mo pataas mo niya, mananaw ang mga babae na dinhi. Persultian mo na ko, dili lang diapod mga lalaki ang gatanaw o pornografiya. Naapoy mga babae nga gatanaw mga batanon. Pero nini kabutagon, sultian mo na ko nga dili gyud maayo. Kaya man, kay kung sige ta og tanaw nini mga batanunan. Unsay gingon sa Biblia, kung unsay atong ginatanaw, matakdan taniana basin baya mao ni ang hinungdan. Nganong mo intrata sa pakihilawas gawas sa kaminyoon kay basin og sige tagtan-aw niini nga mga salida diha sa atong cellphone, diha sa laptop, diha sa mga telebisyon mga kabatanunan. Kini nga mga buhat Ay, nagtubig. laglagunon ni sa Ginoo nga buhat mga batanon. Kung ato ni padayonon, muingon ko ninyo, moabot ang panahon, laglagon ka sa Ginoo kung di ka mubiya sa pagbuhat ng mga butanga. Ang negatibo nga epekto sa pornografiya mas konsistente nga nagpamatuod na mapatudan labaw sa koneksyon tunga sa pagpanigarilyo o sa lang cancer. You see, kabalo mo sa epekto, dili basta-basta ang epekto niini sa ato nga panglawas. Sa edad nga 16 ngadto, tanawa ang surbihan ang ingon nga sa edad nga 16 200 ka mga binuhatan ang bayolente ang matun-an sa usa ka batanon. Okay? Pila sa may nag-edad dinhi og 16 anyos. Naa, matod pa sa mao nga pagtuon tungod sa atong ginatan-aw, aduna nay 200,000 ka mga bayolente nga mga binuhatan ang ato makatunan or mga makatunan sa mga kabatanunan. Us magyud. Sa edad nga 18 50,000 ka mga pagpatay o sulay pagpatay ang gihimo sa mga kabatanunan. Tungod ka naman, ahan nila nakuha diha sa ilang mga gipangtan-aw mga kabatanunan. Okay, isa pa yun. Sexual nga relasyon sa TV, 80% gawas sa kasal ang ginapromote. Now, kabalo mo, gamay ra gyud kaayo ang salida karon nga wala kabit-kabit. Tanawa sa salida sa GMA. Ang ibig sabihin wala naman TV5. Di ba ka usa to kadinang ginto. Usa pa nga mga salida yung masamduman. Ha? Pusong ligaw. Pero unsa man ang gipaabot? Di ba? Sexual relationship. Unsa pa na kabit-kabit. Kana ra gyud. Maayo ba na? Mukha na bitaw ginormalize sa atong kalibutan karon
nga ang pagpangabit, ang pagpakihlawas-gawas kaminyoon, okay ra. Pero sa mata sa Ginoo mga batan-on, dili gyud na okay. Muna nga atong bantayan. Ha? Atong bantayan, mga kabatan-unan. So, padayon na to. Sa hingpit nga kasing-kasing magalakaw ako sulod sa akong balay. Dili ko ibutang sa tubangan sa akong mga mata ang butang nga mahugaw. So kung ang iyong cellphone na dinha ang mga pornography, na dinha ang mga bisan ka ng mga TikTok nga mga sayaw nga di maayo, subok ay palandungon nga ato mga batan-on. Pahinumduman ta mo mga kabatan-unan. Kana nga binuhatan laglagonon sa Ginoo nga binuhatan. Okay? So at least ato nang masabtan. Kini TV. Tanaw na to. Dili ko agin sa TV. Sa balay nami TV. Akong ginatanaw balita, basketball, hilig mo ko basketball, unsa na dinha mga dokumentary nga salida. Pero gani ko na nga tong salida sa balay. Unsa niya patay-patay, kabit-kabit, di pa kita ka worship magabi. Adi sa ta mag-worship kay Cardo na. Nako bay Cardo? Updated gud mo. Unsa na naman karon? Salida puli. Tan-awar lagi sige mo tan-awong tanggol. Walay problema na. Pero bantayanan kayo labi na itong mga kabataan. Kay basin lahi ang musulod silang hununa. Labaw sa tanan, di na tutugutan atong mga telebisyon nga maoy hinungdan nga makababag sa atong relasyon nga suod diha sa atong Ginoo. Usahay mga batanon, inigursyot nato sa balay. Pagkabuntag di kapil naman atong mama. Ali na mo. Ang papa na pod. Ali na mo. Dugayan ninyo mamangon oy. Kursi na ta. Ano naman? Nabilar man ta. YouTube, Facebook, sa atong mga cellphone, nalimta nato ang pagsimba sa Ginoo. Okay? So, bantayanan kayo. Sa pagyod, atong paspasan, kaya hapit na ang oras. So, na-picture din sa gihimo niya Stevie. Iyang gimartilyo, iyang giguba. Pero ay lang po niya himuha ha. Ato lang pilion ang atong mga salida nga tan-awon sa balay mga kabatan-unan. Kung sa atong ginatanaw, mauusap ka na kita, matod pa sa basa nga teksto ganiha. Now, muna ang mga kabayong truth dyan ni Satanas. Kung di ta magbantay, basin umatrap ta, di ta makauban sa Ginoo, inigbalik niya. Ikatulo, last mga batanon, ang pagpagarbo sa kinabuhi. Okay, unsa man ka ang pagpagarbo sa kinabuhi? Now, kung imong tan-awon, mauni, unsa hinungdan nga si Satanas nahulog gikan sa langit? Actually, ang gihimo sa Ginoo dili man Satanas. Kinsa ang gihimo? Lucifer, usa ka ambungan nga manununda. Pero pinaagi sa iyang garbo, nahulog siya gikan sa langit mga kabatan-unan tungod sa iyang garbo. Now, matod pa sa Pilipos 2:5, batuni diha kaninyo kining hunahuna nga mabatunan ninyo diha kang Hesukristo. Mo kita ang gusto sa Ginoo nato. Apan usahay tungod sa atong garbo sa kinabuhi, mahimo mababagan ta. Now kini, okay ra ba na nato ng mga nangalagad sa Ginoo nga inana atong porma? Sa una na ko'y Arios dinhi. Sa wala gid ibutang kay ingon man ako amigo nga ibutang nato nimo Arios sa wala nga dalunggan. Kay meaning ang walang atrasan. Oh grabe. Unya og nay sumbagay mudagan di ay. So, mo na dili maayo mga batan-on. Kini ang tawa. Ang tawang porma. Pag kangilad naman hinuon tan-awon. Tanawan yung mga ilong. Unsa may gingon sa Biblia? Niana, kung maghisgot tag jewelry, kini nga mga teksto, Genesis 35:2-4, Exodus 33:4-6, kung may basa sa inyong Biblia ni, i-take note mo niyo, pwede niyo picturan. Hosea 2:13, Isaiah 3:21, 1 Timoteo 2:20, 1 Pedro 3:3-4, kana nga mga teksto, nagpahinumdom na nato, nga kining mga butanga, dayan-dayan o Diyos na gyud na sa kinabuhi mga batan-on. Okay, ingon gani si Jacob, Genesis 35:2-4, ingon siya, onya si Jacob ingon ang panimalay, o sa tanan nga mga diha, uban kaniya, isalikway ninyo, laing mga tos, gamay nga diha, nga ana sa taliwala ninyo, o magahinlo, o ilis nyo ang inyong mga bisig. So ito pa rin nun. Siya og manindog kita og manungas kita sa Betel, agat ng Betel. Katong nagdamgo siya. Kaya gingon nga balay sa Ginoo ug mao na ganghaan paingon sa langit og magabuhat ako dito og halaran alang sa Dios.
nga nagtubag kanako sa adlaw sa akong kagulanan o naguban siya kadako sa dalan sa nga akong gilaktan o gihatag nila di ba nagdiskus si Jacob nga ang mga Diyos unsay lagi-ingon o gihatag Jacob ang tanan nga mga Diyos nga alain nga diha sa ilang kamot so may mga Diyos nga nasa kamot o ang mga aryo nga diha lang dalong o gitaguan kini ni Jacob silalom sa usa ka kahoy nga isina nga diha sa duol sa city relo sa ornamental unsa pa sa relo orasan kamu ka usa ng orasa unsa ay purpose tayo aryo arte-arte na ginadiano unsa ay purpose sa porsiras pintas dayan ra ng tanan mayon mo pastor pwede ra punta din rin pwede ra din rin sa bitisa dili kanang mangyun na dili ang uban nga mga adventista sa gawas nasod na sila dito tungod kay nagitawag cultural demand sa ilang panahon sa dito sa ilang dapit or wala kayo mabastos ka di ka panguyap pero sa Pilipinas di ba na wala man ta dili man na nato gina-practice din sumuna nga katong atong mga adventista mabatan-on nga namo plano maglinyo kaya na mga kinahanglan kay dili man na demand sa tuwa din sa gawas nasod pero mo nako nga wala gyud mo nga seremon pasal sa bisan pa sa Lord Tibisyo nga nag-involve o kay sing-sing during sa ceremony. Ilan na lang ng suot human nga sila gikasal. Okay? Na. So, kana, dili maayo. Kini, tanawan ninyo. Pastilanan. Di basta-basta. Magkahugawan kung sa Biblia na mga batanon. Okay? So, mauna nga ang gusto sa Ginoo ahata magpagwapa. Diha ba magagikan sa akong kung unsa ang atong isulot ang atong kagwapa o gikan sulod si Kristo sa atong kasing-kasing. So ang kagwapa, ang kanyag wala na di na makita sa gitawag natong outward appearance. Dahil kayo kwintas dili na amoy basihanan kang gitan-aw sa Ginoo sa kanyag sa tao kung sulod o mga kasing-kasing mga kabatanunan. Amen. Okay. So di na ko maglangan hapit ta matapos. Ingon ang Timoteo 2:9 usat kis pagpamis nga maugdag dili sa buhok pid o kulawat o sa mga mutya nga mahal nga sapot. So ngayon siguro nga or kini sa lapiro ng buhok sa ilang panahon sa una gasto kayo pagpasalapin og buhok mo gasto pa ka daghan nga salapi muna ang context. So sa tuwa karon di naman pwede ra kamo mo salapin no. So unsa may applicable application na ni sa tuwa gusto gid ka nga nakariban permi ikakatog simbahan kay wala ka kariban Diyos na mga batanunan. Okay? So ato nang hinumduman. So dili day dili ang atong outward appearance kundi ang sulod sa atong kasing-kasing. Tanawan ninyo. So kung maminyo mo dili gyud kinahanglan kay dili ma-determinar ang imong gugma pinagi lang sa wedding ring. Aha makita ang gugma tinunay nga gugma nga sa diha nga ang babae magpabilin sa balay isag wala ang bana kanang gitawag nato faithful siya sa iyang bana. Ang lalaki po bisan asa man narbaho layo sa iyang asawa ang tinunay nga gugma magpabilin ka nga faithful sa inyong kabinyoon walay extra marital relationship nga ma-involve mga batanon. Amen. So dili seguridad or dili gitawag nato kasiguruhan nga namoy wedding ring dili na mo magbulag. Bato pa din kung gusto ka nga di magbulag sa mga asawa, may pagpalitan ni mo nag German Shepherd ang inyong balay. Kung wala pa silingan mo adto ana og mulakaw ang bana. Aha. O wala po'y asawa, wala po'y babae nga moadto sa inyong balay. Kung naay German Shepherd sa inyong balay, walay makaadto sa imong bana. Okay? Anyway, ang atong punto din nga magpabilin tang matinuman ng faithful diya sa kaminyoon kung mga minyo ng mga batanon diha sa salag sa kaminyoon. So unsa man ang imong giya, personal ba nimong opinion? Okay ra man Kanang mutuo man ko ni Pastor Blanco, kanang mutuo man ko ni Pastor Wayan, kanang mutuo man ko sa mga leaders sa iglesia nga ganahan man ko nga ako ning himuon. Sapagyod, naandan man ako ni. Okay ra ni. Mo ba na ato basihanan or polisiya ba sa iglesia? Ingon ta nga bawal manggod sa simbahan nga magsuot og kanang mga alahas
So, mo nang inig ka Sabado, ilang punta mga alahas. Pero pag ato sa Valencia, subo pa lang dungon, kaya tayo mga sakop na, uy, Domingo, pa mo sa Bernes, nakaalahas man. O niya pagka Sabado, uy, wala ang alahas. Kung kaya naalagid daw palisi sa iglesia. So mauna, mga ba na itong basihanan? No. O sa itong basihanan? Ang Biblia, mga kabatan-unan, mga kaigsunan. Okay? Kung usay giyo sa Biblia, ano na itong sundot? Dili ang ato o galingon ng opinyon. Dili atong naandan o dili lang ang pulisiya sa iglesia, kundi ang pulong sa Ginoo. So unsa man ang pinakamaayo alang kay Hesus? Tanawan ninyo, tanon. Usap ang mga babae magmaligdok, magmanubinutan sa ilang pagkatahom, sa ilang kaugalingon. Pinaagis pagpamisti nga maugdang. Okay? So mao na ang gusto sa Ginoo. So kung imong tan-awon, dili lang pud ta kana bitawng hangtod mo extreme na pod. Nga sama na pod anang mga babae bisag nagbasketball sa MBC sa una, magkatawa mi. Kay nami si Isi, ang among mga babae nga kauban tungod kay una-una lagi ligdong lagi tan-awon, nagbasketball, nagsaya naman hinoon. Kung naka-hundreds, wala po na nakatumong sa konteksto or sa okasyon nga imong giapilan. Kada bitaw magsinina mo nga abab dani. O sa man ang abab dani? Ha? Aman ang abab dani. Diri, unya pag amo sa simbahan, pag ato sa pulpito, maglingkod, sige pira-pira. Ano tuyuan man gina ninyo? Dapat atong sutot, pilot, ni ubat diri ayo lang po nang matumbanan ninyo or kanang komportable mo as long as dili laway kan-aon mga batanon. Batok pa sa mga lalaki ang hinungdan pastor nga impierno mi ang mga babae dito sa iglesia mao nang di na lang mi musimba. Palandong na lugar ko dito. Ngano daw? Kay makatingkal daw og mga sulod. Sumo na nga di ta gusto nga sulod sa simbahan na ay mga dili may mahitabo kinahanglan atong sinutuan sinutan nindot presentable hinlo dili kayo sexy formal nga attire araw atong pagsimba sa Ginoo lalaki ug babae sulod sa iglesia malipayon ta nga magsimba sa Ginoo amen kasing nga dili ta malimpungan sa kaaway o sa iyang pagbalik mga batan-on manguban ta kaniya sa langit nun nga puloy-anan dili ka buntagon mungutana ko ninyo pila man kanato ang musaad ngadto sa Ginoo nga Ginoo inigbalik nimo gusto ko mo ba sa langit kong puloy-anan. Dili na ko tugutan Ginoo nga ang mga Trojan horses ni Satanas nga iyang gi-introduce ning kalibutan mao'y makapakural kanako sa dili pag-adto sa langit kong puloy-anan. Na ba? Pila man ka mga batan-on karon nga muisa silang kamot nga mosaad nga mga laga tinutay sa Ginoo magkinabuhi kuyon sa lubuton sa Ginoo. Salamat kayo mga batan-on. Pag-igsunan, salamat kayo. Nagturo ko nga ang atong gusto langit nun nga puloy-anan magampo ta makaigsunan. Ginoong Dios, salamat kayo sa pulong nga mong nadunggan. Salamat Ginoo nga ikaw nagpasabot ka namo. Labi nang magkinabuhi kami uyon sa imong kabubuton. Ang yawa na ni kamot sa pagbira ka namo aron di kami makauban kanimo sa langit nun nga puloy-anan. Adunay mga Trojan horses nga mong natun-an nag-introduce sa yawa. Apan salamat sa kamatayan ni Jesus dito sa Kalbaryo sa cross. Nga diin mo'y naghatag ka namo o kasiguruhan kami makabarog, kami makapadayot, kami maisugon, mainitot, malagat tinun-anay, o magkinabuhi gayon uyon kung kabubuton. Pinagi sa mga musika nga mong ipaminawan, pinawag kini maghatag dumog humaya nganhat kanimo. Pinagi sa mong ginatanaw Ginoong Dios, pinawag kini maghatag dumog humaya nganhat kanimo. Bihiwasan pa sa mong pagginawi, bisan pa sa mong mga sinutan, sa among kapagparti sa mong kagalingon, hinaot kining tanan magahatag ug dumog humaya nganhat kanimo. Kami imong mga katawhan, mga kini nga mga campers, kini nga batanon, imong mga batanon nga pinili, iwag sa kahayag, o hinungdan Ginoo, nga gamita kami mahimong sandayong usab sa kaluwasan sa uban, mga batanunan nga nagpalibot nganhi kanamo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat ikaw karon nagadungog sa mong paghangyo. Imo ang himaya ug dungog kay kini tanan mong gitugyan tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Okay, mga kapaglaom, din natapos ang unang hugna sa among pagsimba nining adlaw nga ipapahulay. So atangin ninyo mga isod ang ikaduha ng mga serbisyo. Bye mga idol, God bless inyong lahat.